Hello guys, majong adlaw ninyong tanan. Welcome back sa among channel. Karon ding adlaw guys, matumis mama sa Katipunan kay mutan-aw mi og sin kay para daris bay. Das mama dia. Morang Carla Estrada. Bruno Maria. Hampuong kadto guys. Asa may silupin ani kay? Silupin sa kang. Diyan na mi guys. Tawag. Tawag lang dito. Ay, kaya ang asa na dai blanco. Main kay. Asa may kulay sa bagyo ni? Green. Nalay kulay of na green. Oh, ito na. Nalay na lang dark green. Oh, ano? Tulay. Okay guys, naabot na gipa-deliver ni gi-order ni mama nga sin. Gi-deliver nila dito. Sin og plywood ay guys, ja pintal sa sin ag gi-order ni mama. Kauban rin guys, pintal o karang kukan. Sana, lansang. Dari lang vlog ka na. Hey guys! Dada may madohon gikang mamadas Manila. Lami ka ganahan mga bata dan ini ah. Sus, grabe kindi pa imo na dyan mga po na ningipon. Naamin ka gabi, pinang Adjust ang takpat guys ya. Wala na tingog-tingog. Yeah. Dahil nagsusipa ka na, wala na tingog-tingog. excited kayo. Dahil kisang favorite ni Lixian. Arang daghana guys, kaya grabe, klapuhan daring mama, arang daghana man po. Daghan mag-apo. Dapat isa ka bata diya. Yeah. Kuha ni siya, murag ispungha no. Ispungha. Kuha ni siya, kanang siya na ito marshmallow. May Na, mulang Hani ba ng ispungha la? ispungha ko ka na hindi na ito sa plato. Spans? Ispungha. Dapat biscuit guys. Ispungha ko na pangnod na sa plato. Oo, pareha ko ito na. Hindi dapat guys siyempre. Marshmallow. Salamat ka Maria. Pagwapat at ang namin daw itong gwapat Nice na ba yung nag-abre guys na? Siya ganahas ay siya. Ganahan. Siya ganahan. Kasundog na slulas ganahan na guys. Ganahan, strawberry. Ako inili. Dili mo pala Siyempre, bilangan. yapay pang kukog sa atang mata. Ang na ba? Ibon raban eh. Ang imo Mariano? Ang imo lang, pagwapa, pagkala. Chocolate reho. At ang make-upan lang. Simbako. Hindi ba nagkatugali siya mo? Rara! Ganas ka suy. Simbako. Simbak ko. And then, nabalik nagkuanglik siyan. Dahil may kutsi guys. Dahil. Gumatoy. Nandiyan na rin mga kuanglik siyan. Pas Manila na. Mga krayo nila nga rin nagkug Matalat aglubang. Ay, thank you very much ma. Unsa na po na. Thank you. Salamat po mo. Siya, ganahan po. Nundog po. Ganahan ko. Oo, ama. Akong gusto ka nang na Oh, mo to, ka nang mabataan o mabataan. Diyan na may kuhan guys. Pataas ko nung ilong. Samot na ni ang ilong. Siya, ganahan. Lugpit din yung mga ilong. Di na naman dag ipit. E mo nang kasi isa. Bino. Wow. Be. Da. May lami. Gusto be? Good. Lami. Siya, ganahan. Para kuan man na. Para na. Ganahan si Kudari guys. Lamig ka na tanaw. Kita si katang naong. Lain na ng imo dahil, lain na na ang imo, kay kari, panghatag rin sa mga igagaw, lain na ng imo, lain na. Awan na rin dyan me. Lain na na imo. Lain na, wala na bilhin, wala na bilis, ilo. Lain na niya kang inday ba? Yor! Agka, dada. Mayor! Dari yor. Lah, Yor! wala may bagas. Yor! Nanas mayor! Dalas kamera. Ang kamera.
Yor, abuji yor. Buji yun. Yor, wa na mas tughong. Tugong. Buji na po yor. Hindi alam tayo ano mo abotong. Tara guys, tagaan na yun. Tagpila-pila man mo. Ikaw mo kuha na. Pagsuntagan na, day. Ikaw mo kuha. Inahan pad. Huwag hila kay pugipon ha. Dili na kay ihaling na ba ni? Wala na ngayon na sila. Lollipop, lollipop. Ano ka lagi okay mo na mo. Nakapon yung butaan eh. Ihalo pala, ihalo. Taba, ayaw lang buta. Bukod mo rin lambot mo ron. Diyan, pagusot eh. Tayo ko mag-angay. Sa? Ano pa ito kuman lollipop? Tagisago naman yung Aisa. Bukon di ay. Nganong taglima-lima man la, agabang ang kapuhan la. Bahala na itong mawahi ito. Pag Hindi man na ito nila. Aglulipap. Ning sipat di baslik sila kay wak man nimo jagi una. Undiara ka dahi, undiara. Special mo ka dahi. Sa ganahan special. Special man na among dalaga. Ha? Oh. Uy, pili ka! Ani? Pili mo man. Bala! Oh. Si Nanay Rilo. Kaya nga pa man yung uban. Si Ate din mo. Si? Kami ba yun? Ano pa man yung ubang klase? Kanya, saan mo na pag-angay dahil? Nakay Rilo, day? Wa. Nakay Rilo? May mo Rilo pati, day. Ah, may puti. Kaya pa sa lina na ba mo? Ano yung ito ubang mga bata? Tuban nila mo. Ang sala? Nay mo sa dani? Ngayon mo sa gatong utro, katong gituli ba? Magbalik pa ba ito dani? Ano mo to? Tuho pa itong gituli. Ah, sus, Ginoo Maria, Marimar. Lahirap Hindi, ako. ano lang yan. Liyabe-abe mo ba? So, kurus ikan dia, so kada kan? Salamat, Lola! Ako nga, ano, di mo kaila. Salamat, Nanay. Ganon. Salamat nanay. Oh, napay bitok. Sponga. Kung hapon ako. Nang hunaw bitaw ko gahapon. Bibi, mga ngarbaan na. Pag usa-usara kay daghan mag mga kapuhan, di maapod. Kay napa man kay gituli la. Napay gituli. Manito ron. Ang duha ka bata di ay la. Oo, kana. Sa sawahin ng mga gadaga naman, mga bataan eh. Nasa isin mo. Ikaw rin hatag lang, ikaw nagpili hatag mo lang. Sa puta na diyan natin. Ay, kang. Pagkat hindi ka. Ang gani mo dyan favorite. Kana, yan po. Na yung bang mga bata ko. Sa may mo. Wapa niya po sa lina Pero ng yung mga mga bata. ko na yung sate. Tanawin na. Dara guys, danag ubang mga kapuhang mama. Panghatag rin na ho. Dara, pakita dai. Ani ang tagbitjiga. Mo din. Sa maingan. Salamat ni Nanay. Imo, Salamat ulang Linda. ang isa lola, ang isa nanay. Imo lang. Imo. Ang dala yung dito naman data kay daghan mo rito. Imo, saya. Hindi mo dawat na ha. Ay, mo kuhang lagi. Dadapay tulo ka igsuon ni dinami. Si Duncan o si Kuan. Duncan. Dado ka daga. Kin dili pag imong duha ka daga dai. Ang nag-video. Ang nag-video? Tumboy ra nang ija. Bentaw. Ay mo dayo. Video man eh. La. Silpita. Video man eh. Matutelag tatay insuila. Sama mo atong insoy. Ikaw. Muli na ba ko? Muli na kala? Sa mga tatang insoy. Ay, galing pag inong sa'yo, butaan. Ikaw, bitawan mo ato kasang namin. Pag ingon mo, uli ka dito, pananghid. Uy, pananghid ay la. Pananghid, uli ko. Dito na bahala ka dahil. Nandiya. Uli na makaka. Uy, pamasahe. Naadi ko, tadi na ngayon ako. Saan po yung pangayo una ko, be? Naap ka no? Sakto na sinong mama, be. Naapog ka nun. Pero ato na to, wadas floor. At ang itong nagnaas, prami. Parang ganahan ka. O, sa mga adlawan na, tirira film na, Naama na mo sa Joe. Nga tayo mong danggan la. Really good. Tugnaw.
Tugnaw ni Pilar, itaga namin. Ito, mukha ni. Merry Christmas mo na. Ano na? Merry Christmas na. Tagsamos ang tilor na, arong. Merry Christmas po, Merry Christmas. Oo man na iyong uniform, may katong nangaon mo. Kamutanan, gablo, Merry Christmas. Pasko to. Guwapa, like ka la. Naman, daan mong gwapa. Siya, ganahan. Ganahan, pud. Nakuno kay pinaskuhang tatay Insoy la. Nagago plete insoy. Siya, ganahan. Abot na to, palit tabako. At ang inidyo guys, inikatong lulabit sa Alicia. Tuwa. Tuwa. Lami ito nakakita pa na ba? Aron Siya, ganahan pa. Kaya makit ang tatay agi mong kagwapa. Aron makitaan mag-insoy ba? Siya, ganahan. Sa tingnan niya sa turnino. Sa turnino. Sa turnino tingnan niya. Kaya ang ga-insoy. Ariston. Ariston niya. Ara na juara sa turnino. Unsa ka pa? Unsa ka? Pansit. Request na ba? Request ni. Mama. Pancit dami guys. Pansit. Sardinas na resto. Sardinas namin isagol guys. Kay Sardinas na kayo, kuhay kuhan. way manok kay uwan. Hindi. Tanawa na yung doon dyan guys. Yung maluto na guys. Bisag sardinas ni lami gihapon eh. Di ba la? Ansa, oh. Bisag sardinas lami gihapon. Lami ang gapo na sardinas yun. Buwad por bitay-bitay. Hello my love. Buwad-buwad lang. Nga musumpa na po buwad. Magmalina nga buwad. Buntag buwad. Ang ginamo. Punto buwad. Nigkahapon mag-un-un og buwad. Un-un og buwad. Si buwad. Okay guys, hapit na maluto guys. Lami dyan siya guys. Kaya na ay sainganda na Marianong dagko. Kanton. Kanton guys. Lami po na kaya ako may galuto. Lami dyan arang. Sama sa kalami na ho. Ito ganahan. Pansit, may sahog guys. Pansit. Way kuhan, way... Way dahon-dahon. Way dahon-dahon. Dahon. Butay kamunggay. Arong ganahan. So no? Kamunggay. Madyo na raman na kay sawa. At least, lamig gasa. At least lami ag timpla lasa. Naluto guys. Tiyo ganahan. Lami ko nagluto. Luto na guys. Luto na guys. Agamo ang pansit. Mga unta ninyo. Snack. Huwag na sobra. Sudans pa ni hapon. Atong tilawan guys. Huwag kapasar Bas Mariano. Asar, wala. Miso siya nga may adyo di ay. Mga unta ninyo guys. Ang snack guys. Mga snack na guys. Lami among pansit. Na, lami ako pansit. Bamki na, bamki. Bakit ganyan? Gusto mo na. Ulan ang ginukantong good. Good. Pukano. Ha? Mga guys. Mga pansit. Wala. Mga unta. Hamas mo di. Oh, hindi ako. Dahil na. Saan na yung boss? Ayan na mas. Baan ko no maituslob sa ginamas. Dan! 8 na dali be. Yabe. Long, na pansit long. Yo, kareo. Saan wala rin. Ha? Bata. Mga anta. Lami la. Sabi, palaman. Laman sa Alin pala. na? Long. Nang bihay sa lagi ka. Hi guys. Hi guys. Okay na ko guys. Pahan guys. Hi guys, okay na ko guys. Thank you ni Papa Jesus no. Kay okay na si Bibi no. Thank you. Wala. It's a kapansit. Hi guys.
Balik kayo. Oo na. No, po na. Dali na, gwapo lagi. Eh, hamang gisugot. Gi Kuhaan sa rin ng nagluluag ang ilong, guys. Ito pala ba katawag kay pangag, aning. Abi pa naman. Diyan, ganahan po ko. Ganahan po ko, guys. Ito ba? Ada po ka, mura magnikap. Wow, ito ko na ha. Hoy, kuko. Ito ko bitaw. Mabag kuko, bagway Ay, kuko. ko wali. Ayan. Galunog ako pa ko pag ang naong, guys. Nga ni dyan yung mga guwapa. No. Ini. Galunuman. Grabe, hindi mo. Tugon ko, guys. Parang nito nag-ito, Mariano, kasi nabot ito, no? Hapit na magmansari. Hapit na pagkatang yan dyan, hapit na pag February 14. Baka naman dyan, may chocolate ka sa akin. Ha? Asa ba ta? Sabi siya uban ka na ha. Asa? Malibang. Mga guys, mga. Ito guys, mara ni mong vlog rong adlaw guys. Salamat sa inyong pagtanaw sa moang vlog. Thank you for watching. God bless niyo tanan guys. Bye-bye.